Pangutana kang Madam Alice Erwin Daniel. Unsay kasulti nimo adtong amahan nga nangayo og tabang sa mga anak nga iyang gibiyaan katong gagmay pa sila na ospital ang amahan. Karon siya rang usa. Mirisi. Resulta na. Dili man tanang panahon imo. Dili man tanang panahon baskog. Dili man tanang panahon palagaylay. Dili man tanang panahon kalipay. Karon, nihubas ng kalipay. Ngita na kang mutabang nimo. Kay gato bang nakagkagulanan? Mirisi! Mirisi! To kag maluoy ko, og ako rin pasultion. Di ko magpakahipokrito. Dis aman mo ato ang mga panahon. Anang inahanglan mig-amahan. Marap pag akong problema, no? Di akong problema, dito bagra ko. May kanindot sa akong kinabuhi. O karon, mangayo na kagtabang. Kaya na magkaikaboga. Nihopas naman ang atong lipay-lipay. Ako manggibasa God. Gisubay man yun ako tong reply sa anak sa panawagan sa amahan. Mura sa gidogmok akong kasing-kasing. Mura sa gidogi dugsak ning akong kasing-kasing gabasa ko sa reply sa anak. Naliman ka. Gibiyaan sila sa amahan. Bata pa sila. Daw hapit sila mamatay. Kaya wa na sila'y kaon. Grabe kung ilang nadawat nga mga pangbuli. Grabe ka ilang nadawat nga mga pasakit nga mga istorya. Ito, kabasa ko kaganihang buntag pagmatan ako. Ito ay kagrabe po. Kung gitandi man, amahan nga gahigda sa hospital o katong reply sa anak. Onya na patoy pa sa kalye sa anak dito sa ilalong. Nausaw man namo pagtabang karon nga minyo naman ko og na naman ko mga anak. Wa po ko'y kwarta kay murag dili pod angat sa kinabuhi ang iyang gipuy-an karon. Nausaw man nimo. Onya mabasol ninyo. Di ta magpakahipokrito dire. Naay ni reply dito. Amahan man gyud na sa gusto natog sa dili tabangan gyud nato kamo. Ana day na. Kung sila na kinahanglang tabang duphan na to, sa panahon nga hapit kamamatay, kay musaka na kuno lamang silag balay, mangayo silag kaon, kay wa sila kapaingnan. Okay ra da ito? Lami ra dito paminawon? Unya talabangon na ron, kay amahan lagi duphan gyud na to? Dili ba pwedeng makapasaylo to siyang gibuhat unya di ra to tabangan? Oy, panahon balos-balos ang panahon. Walay daotan sa tubag sa anak. Kaya nga no, dili lalim ilang giagian. Ilaliman kag hapit ka mamatay atong panahon na. Wag yung kay amahan nga ginaganan. Karon, ikaw na po'y hapit mamatay. Ngayo kag tabang. Kung ingon na tanan ang mindset dahil magsige na. Ilaliman ka, ni Kuyog siya laing pamilya, gapaharuhay siya dito, samtang iyang mga anak, munas-munas ginhawa ng ngita kung usaon pagpakabuhi aning kalibutan na. Mayaw tagibiyaan niya, dagko niya mga bata, gagmay pamanday. Sus ko sakit kayo mga matig ang mga pulong nga imong gibasa, ang akong gibasa dito sa reply sa anak. Dili ta magpakaroon ingnon ani kinabuhi. What is due to you is due to you. Una giniingon nga mirisi na. Niabot ng panahon. Imo na pod. Balos-balos man ang panahon. Imo din ang lukuban naghilakan din nimo. Ang aligot-got o kasakit sa kasing-kasing nga naa sa mga anak nga gibati. Dili gyud na nimo mapasagad og ingon nga kaluy igod na kay imong amahan. Sus ko, makasulti lang yun lamang mo.
Tungod kay wala man mo sa sitwasyon. Kung naa mo sa sitwasyon day, tanawon ta. Di ba ka ibta ni mong dextrose? Yung basit og tiwasan pagay na nimo. Unya, could you imagine? Wagod sila bisitaha sa dugay na kayong panahon. Karon ni paramdam. Kaya kalisod naman. Bisige, ayohan ninyong subay kung kinsay salaan. Ang anak nga gibiyaan, nga gamatoy pagkaayo nga, tanang pagkaulaw, tanang mga buli, kagutom, kamatay, yatubang, para mabuhi lang. Gitalikdan sa amahan nga nagpaharuhay, nag-enjoy sa kinabuhi. Unya karon, nagsakit na, hurot na ang kwarta. Wagay mitabag ayuda sa anak. Unya karon mga yog tabang, be ka mo kunoy sobli kinsay salaan aron be. Oh. Kung kintahay na matay tong iyang anak atong panahona, kay wagoy kadalaganan. So mag-usa man mo, arira mo sa end story. So ang sinugdanan sa istorya, di ra to i-consider. Muna kay mga hipokrito man puning uban, dahil gamit tayo mga balaan nga mga pulo nga muumuni na. Unsa o pagka-learn og lesson anang tawo kung sige mong inana? Sagda eh! Pag ako, pasagdaan ako. Buang kag namatay tong iyang anak. Malipay ramo. Mga hipokrito. Aron pagkaroon ingnon, mayog og pamatasan. Oy! Kung namatay una tong anak, nalipay ra day mo. Dahil may mong luoy kayang amahan. Wagod, lingia sa mga anak. So kung namatay tong anak, bata pa, mo sa man mo, ay mirising mga bataa. Oh, muna, tarungan ninyo sumada o sa mo sigig pasagad o comment-comment diha. Kaya kaning uban, kung maka-comment, wagas yung kaisa nga tanan. Oy, ang kasakit nga nasa kasing-kasing, di nyo na matugkaday. Kung kamong nasa sitwasyon, ambot lang kung mutabang baka mo. Di baka inyong gisumpa. Taghang kayong pakaron ingnon diri sa social media. Aron god ingnong mga hilas ninyo dahil. May unta tong tuod ang amahan o good standing. Di man. Naliman ka. Mubalik na kay gadaot na. Nya usaw man ani imong mga anak kay pobre man pod. May kagtabang. Dugang kakapobrehon. May unta to, gadaot siya. Miskag siya na laman, magpakainahan amahan sa mga anak. Kaya kung gimatuto ang iyang mga bata, wala pasagdae, wala biyae, tanang grasya sa piskay pa siya hinaguan. Kaya kung gipatilaw iyang mga kaanakan, kana, worth it, gog ka nga duyugan. Worth it, gog ka nga tabangan. Mahala kung sa'y mahitabo nimo. Ang kasing-kasing sa anak magasudong ko na sa ginikanan. Di man nakaako kay nakatilaw nakatagamta man silang paghigog magpagpangga gikan sa usa ka amahan. Kana kumutalikod sila ana nga sitwasyon, mga panulay na sila nga pagkabata. Makaingon ko nga wa po may mga batasan. Pero kanang gibiyaan, gipasagdaan, human ni balik, kagakalisod na, wa nay amor, wa nay kwarta. Ang laing pamilya mo yung nagka-suyop sa tanan niyang grasya. Laing pamilya mo iyang giayo dito, pahalipay, hala. Gasto diri, gasto dito. Mabalik ka sa imong mga anak, walang-wala na ka. Pasaylo ami mga langit. Pero kung ako'y imong pasultion, balos-balos ang panahon. Dili nato pwede ikamatay. Ang pagsudong sa atong amahan nga, wa po'y katabang nato. May utag na nga milyonaryo ning mga anak kay sagdi na lamang. Sa ako lang gyud. Ako ra po ni opinion ra po ning ako dai. Sa ako ra gyud pod ni. Dili magud ta kay istorya og mga pulong nga atong itugbang ngadto sa pagbati sa mga anak nga gibiyaan. Dili man ta makasayon-sayon og buhi og pulong nga ayaw ingon na inyong amahan kay amahan gyud na ninyo.
So wa nagulaman dahil nato pud tan-awa ang mga anak. So anara ang kinabuhi malangitag sa dili balsan guta sa kapalaran. Munay ginaingon nga ang karma miskan pagdili nimo giampo og pangayoon sa kapalaran, ang karma mubalos gud siya. Ang karma mangita gud siya paagi kanang tawo nga imong gipanamas-tamasan pag abot sa panahon iyago nang hingbalsan. Miskag wa kay buhaton, miskan pakagdili magdagkot og kandila. What is due to you is due to you. Tinuod, ambot lamag mo tuo ba po mo mga panulaya mo. Okay, galagot man ko sa mga comment ba. Kaya ang mga comment dito sa post, murag ang anak may gitagaag sala. Murag mas makaluluoy nagyog kayong amahan. Nga sao man nimo? Nanibutang man dito ang anak. Sao po na mo pagtabang? Nga aside sa mga kasakit nga ilang naagian, minyo na, may anak, mag-unsa man. O di unsa man nimo? Imong pogso ng higayon, nga di man gud mo mapuga. Kang imong gibiyaan otro ang kalisod na. O pay siguro na usob iyang kapalaran kung katong bata o gagmay pa sila, may pondo ka. Imo mang giatbangan ang kapalaran. Imo mang giusob ang dagan sa istorya. Unsa naman ron? Ampo na lamang tang mamaayo to siya. For the greater glory, mauna lang na siya. So, amping ta sa atong tag sa kakinabuhi. Kay mo lagi, wala ta kabalog unsa atong padulngan sa atong binuhatan o pagbaliwala sa mga tawo nga atong gibiyaan. O ni resulta naman, dawat na lang ta. Wala na basulay ni. Kay mo naman na, ni epekto naman, ni resulta naman, mabakwi pa day nimo. Dawato na lang nato nga mauna nay resulta sa atong binuhatan. Manang di nato kay ikumpiyansa atong kinabuhi. Kay dili tanang kalipay magunong nimo hangtod sa kahangturan. Dili tanang grasya imuha. May panahon nga bawian ka. May panahon pud nga dublihon ang grasya mo nang careful. And don't forget to pray. And don't forget those people nga naa sa imong kiliran kay ni kausab sa tanan, wa ka kabalo kay sa imong dalaganan, ang ato dayong masulti mirisi. Anang tarong nga inyong mga desisyon sa kinabuhi kay na lightan ko niya palopyad.